Bibo nga gisugdan sa Misamis Occidental ang pagsaulog sa usa ka semanang selebrasyon sa ika-95th founding anniversary sa probinsya niadtong Sabado, November 2, 2024. Gitambungan sa 10,000 ka mga Misamisnod ang opening ceremony nga gihimo sa Mopac Grandstand sa Oroqueta City. Highlight sa selebrasyon ang gipahigayon nga inter-LGU dance competition kung diin 16 ka contingents gikan sa lain-laing syudad ug lungsod gikan sa tibok Misamis Occidental ang nagpakita sa ilang mga talento sa pagsayaw. Nakuha sa Oroqueta City ang Grand Champion title ug Best in Originality ug ang total 200,000 pesos cash prize. Gisundan kini sa munisipalidad sa Jimenez nga nakakuha sa first runner-up ug 150,000 pesos ug 150,000 pesos nga cash prize. Nasungkit sab sa Tangub City ang 120,000 pesos nga cash prize isip second runner-up. Nakadawat sab og 100,000 nga cash prize ang Panaon isip third runner-up, samtang fourth runner-up ang Concepcion nga dunay 50,000 pesos nga cash prize. Gipasiugda sab ni Governor Henry Waminal ang kalig-on sa komunidad luyo sa mga hagit sa panahon. Ang usa ka semana nga selebrasyon nagpakita sa kaabunda dili lang sa kultural nga kabilin sa probinsya apan pati na sa pag-uswag niini nga nag-awhag sa mga turista nga mobisita ug moapil sa pagselebrar hangtod sa Nobyembre 11 ning tuiga.